Good morning everyone! May buntag kaninyong tanan. Magandang umaga po sa inyong lahat. And today's video is, today is Sunday, God's Day. Monday to Saturday working, and then Sunday is for God. So mag-ampo ta before mag-adto sa simbahan. Father God in heaven, thank you so much Lord sa maayong pagkatulog. Salamat sa peace of mind Lord. Praise the Lord, Alleluia. Heavenly Father, in Jesus' name, thank you sa strength, sa energy, kapis kay kaabdik. Imo kaming giproteksyonan sa among pagkatulog, sa tanang oras, sa tanang higayon. Imo kaming gipanalipdan sa daotang tao, daotang espiritu, sa disgrasya, sa aksidente. Ang ako mga pag-ampo, Ginoo, tibuok pamilya, ako ang mga viewers, Ginoo. Lord, unyang mga before 9, padung nako sa church, panalipdi ako sa disgrasya, uban sa tibok na kong pamilya, uban sa kong umaabot nga banat nga tuwa sa Europe na narbaho, panalipdi kami sa disgrasya, sa aksidentes, tanang mga kadaot, sa tanang mga talagman, takyapi kami sa imong balaang dugo, balaang espiritu. Dili kami makahimo kung wala ikaw, dili kami makabarog kung wala ikaw, Ginoo. Magmalampuso ng akong pag-adto sa simbahan, ingon pagpauli, padong sa simbahan, hantod pagpauli, walay pangos, Ginoo. In Jesus name, uban sa kumbana nga silmot bartag ang tibong pamilya, protektado sa imong balaang dugo. Salamat sa panalangin. Lord, muadto ko sa simbahan, mag-claim sa akong panalangin. In Jesus name, Amen.